Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maigsuon maayong adlaw nga Domingo sa tanan. Nining ikawalo nga Domingo sa ordinaryong panahon, giawhag kita nining usa ka buluhaton nga dili gayod sayon buhaton. Ang pagbadlong sa daotang binuhatan sa atong mga igsuon. Lisod pero responsibilidad natong mga Kristohanon. Apan sa dili pa nato kinihimuon, importante usab nga ato osang tan-awon ang atong mga kalapasan ug tul-iron kini aron mahimo kitang matinahuron ug masinabuton sa uban. Nining Santos nga Eucharistia sang piton taang sulugoon sa Dios, Teofilo kamomot sa pagiya kanato sa kinabuhing mapasayloon ug mga muyo sab kita nga unta mabayaw na siya sa kadungganan sa altar. Pagampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios, Obispo Teofilo Kamomot. Makagagahom og kanunay nga buhing Dios. Ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Kamomot. Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon. Makanunayon sa pag-ampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungganan sa mga alta. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Papaubsanon kaming mga liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among kipangayo. Nining bahina sa hilom atong ibungat ang grasya nga atong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Og sulod dining Santos nga Eucharistia atong ihalad ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan, lakip na kini mosunod nga mga pangamuyo.
magbalantay ang Ginoo, siya ang atong puso. Ipiling kita nga katawan, alaran ka siya. Awit ata ang Ginoo, tugtugan ta magumani. Isang yaw ta ang iyang buhok, manayon ta ang Ginoo. Isang yaw ta ang iyang buhok, manayon ta ang Ginoo. Sa ngalan sumahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa itong Ginoong Hesus Kristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maana kaninyo. Manausap kanimo. Mayong buntag kanatong tanan mga igsuon. Ika-8 Domingo kini sa ordinaryong panahon. Mao kini ang katapusang Domingo sa ordinary time sa di patamag Miyerkules sa Badlis. Muna nga kay ang sunod natong kantaon niya o Gloria inig ka Abril na. So kantahon nato ang Gloria uban sa kalipay tungod sa mensahe sa kaluwasan nga ato ang madungog ug madawat karon. Padayon nga magsangyaw ang atong Ginoong Hesus gikan sa iyang pagpamaba sa Sermon on the Plain. Ug karon nindot kaayo ni praktikal kaayo ang isulti sa atong Ginoong Hesus. Nindot kayo ni sa ipahid sa ubang tao, pero usa ni nato ipahid sa ubang tao ato kining puy-an. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako ug dako iyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pa buhat, sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako, kang Santa Maria, kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon. Aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoong maluoy ka, Ginoong maluoy ka, Kristo, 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 maluoy ka. Ginoong maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Ginoong maluoy ka. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. O kaday sa iyang mga tao, Ginoong Diyos, langit ng hari, Diyos amahan, Magkakahong sa tanan, himaya, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos.
Magampo kita. O Ginoo, aga kang mga hitabo sa kalibutan diha sa imong kalinaw, ug hatagi ang imong santos nga simbahan sa kalipay sa pagalagad kanimo diha sa kagawasan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Sirach. Ang pagpanulti sa usa ka tawo magpakita sa iyang mga kalapasan. Sama kini sa usa ka salaan nga maglain sa hugaw. Ang imong paagi sa pagpanghunahuna magapakita sa imong kinaiya. Maingon sa walay duha-duha ang usa ka pagbahan. Magpakita sa mga depekto diha sa mga kulon nga gipagba. Makaila ikaw unsa kaayo ang usa ka kahoy nga gigalam pinaagi sa bunga nga iyang gihatag. Ug makaila ikaw sa mga gibati sa usa ka tawo pinaagi sa iyang pagpadayag sa iyang kaugalingong panghunahuna. Ayaw gayud dayga bisan kinsang tawo sa dili pa nimo hidunggan nga siya musulti. Mao kana ang matuod nga pruweba. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salamat kanimo, Ginoo. Maayo kayo ng pagpasalamat kanimo. Maayo ang pagpasalamat sa Ginoo. Ang pagkawit o pasalamat sa imong ngalan o labing halangdon. Pagsangyaw sa imong kaluoy sa kadlawon ug sa imong kamatinudanon sa tibok nga gabi. Ginoo, maayo kayo ng pagpasalamat kanimo. Ang matarong nga tawo mulang buing o palmira, ingog sitro sa Libano, mutubo siya. Sila nga gitanom diha sa balay sa Ginoo, mulambo diha sa kahawanan sa atong Diyos. Ginoo, Maayo kayo ng pagpasalamat kanimo. mamunga sila bisan diha sa katigulangon. Makuskan ug malig-on sila.
mapadayagon sa katarong ang Ginoo. Ang akong bato diha kaniya walay kasaypanan. Ginoo, maayo-gayod ang pagpasalamat kanimo. Ginoo, maayo-gayod ang pagpasalamat kanimo. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kun ang madunot masuluban na sa dili madunot, ug kun ang mamatay masuluban na sa dili mamatay, matuman ang kasulatan nga nag-ingon. Gilaglag ang kamatayon ug hingpit na ang kadaugan. O kamatayon, hain na ba ang imong kadaugan? O kamatayon, hain na ba ang imong kalala? Ang kalala sa kamatayon nagikan sa sala, ug ang gahom sa sala nagikan sa balaod. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanatog kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Busa mga minahal kong kaigsuonan, barug kamo nga lig-on ug dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo maana kaninyo. Manasab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Imayaw ni ka o Ginoo. Si Jesus nanaad sa pagsulti sa iyang mga tinun-an pinaagi sa mga sambingay. Ang buta dili makaagag sa laing buta. Kung buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo. Apan kun ang tinun-an makatapos na sa iyang pagtuon, mahisama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isig kataw, apan wala mo tagda ang truso diha sa imong mata? Unsaon mo man pag-ingon sa imong isig kataw, ambi, ako'y pakuhaa sa imong puling, nga wala ka man gani makakita sa truso nga anaa sa imong mata. Maot, kuhao na ang truso nga anaa sa imong mata aron makakita ka pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig kataw. Ang kahoy nga walay sakit dili mamungag walay pulos nga bunga, ni ang masakiton nga kahoy mamungag maayong bunga. Ang tagsa-tagsa ka kahoy maila sa iyang bunga. Dili ka makapupo og igos gikan sa sampinit ni ubas gikan sa kadyapa. Ang maayong tao magsultig maayo gikan sa maayong mga butang nga nasa iyang kasing-kasing. Apan ang tao nga daotan magbuhat og daotan gikan sa mangilad nga mga butang sa iyang kasing-kasing. Kay kun unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tao, mao usab ang iyang isulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni ka o Kristo.
Kay kun unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tao, mao usab ang iyahang isulti. Mga igsuon, ikatulong Domingo na ni nga atong gipadayon ang pagpaminaw, pagpamalandong sa mga pulong sa atong Ginoong Hesus sa iyahang sermon dito sa Patag. So, 2 Sundays ago, nadungog nato ang mga kabulahanan. Last Sunday, gingnan ta sa atong Ginoo nga ayaw mo paghukom. Karon, ang maigo gihapon niini first and foremost kita. Nga kung unsay na sa atong kasing-kasing mugawas gini sa ato ang mga ngabil makita sa atong mga buhat. Timing sa kay mga igsuon nga eleksyon na hapit na ba? O kanang pangampanya karon ba? Bantahin na mga igsuon kanang mga politiko nga magsigig pangdaot sa iyang isig ka politiko. Ayaw gina ninyo butari. Kay ug unsay naas kasing-kasing mugawas ginasbaba. Maglikay magitaan ng mga taong toxic mga igsuon, no? Nana. Unya kung makabantay gani taanas sa laing tao, bantayan sa nato ang ato ang kaugalingon, ha? Ginay first and foremost ang gyud. Dili man ni about other people. Ang gisulti sa atong Ginoong Hesus, gisultian kita man iyahang mga tinun-an. So bantayan na ako akong mga pulong. Kani ako mga pulong words of encouragement ba ni? Words ba ni of truth? First and most importantly, mga pulong ba ni siya sa paghigugma? Mga igsuon, kaning atong unang pagbasa gikan sa basahon ni Sirach, praktikal kay ni siya nga makita gid nato kay dali ra magikaita madasa external appearance sa ato ang isig katawo. Pero giingnan ta sa ni Sirach nga pasultiya usa. Pasultiya. Ya paminawa kung sincere ba siya sa iyahang gisulti. Kay makita sa iyahang mga isulti kung magkanga gani, panington gani, patakaan lang gani og istorya, dakog purahan hidimo ra gina niya. Wala gina siya sa iyahang buhat. Pero og kahibaw gani sa detalye, sa facts, na i-sequence sa iyahang gisulti, dakog purahan gikan gina sa experience. Pero kitang tao mga igsuon, pungpa sa kaning mahug magyud usahay nga hipokrito. Pungpa ni San Pablo, ang ato ang pagkatawhanon na magini mortality ba kanang mo naay kinutuban ang ato mga pulong dili gini siya mulungtad hangtod sa hangtod. Pero pungpud ni San Pablo, salamat sa Dios kay ana ay tao nga Dios usab nga makahatag og perpetuity sa ato ang ipanulti. Kay ang iyaha mismong gisulti mulungtad man hangtod sa hangtod. Ug muni ang ato Ginoong Hesus. Problema kay na nato mga igsuon nga mag-abot bitaw ang atong isulti o ang atong gibuhat. Pero pungpa ni San Pablo, ay salamat kay Ginoo. Kay whereas maglisod ta nga mag-abot ang atong isulti o ang atong gibuhat, posible gid ay kaayo kini sa atong Ginoong Hesus. Timan nato nga ang atong Ginoong Hesus mao ang pulong sa Dios. Pulong nga natuman, nahimong katumanan. Buti pasabot sa dihang nagpakatawo nga atong Ginoong Hesus, ang pulong sa Dios nga nagsugod pagid kaniadto uban sa Dios, tinuod gid ay adunay truthfulness kay gi-confirm sa buhat sa atong Ginoong Hesus ang tanan nga gisulti sa mga propeta, ang tanan gisaad sa Dios sa karaang kasabutan. Muni mga igsuon ang gitawag nato og virtue nga integrity. Sa nagtrabaho pa ko sa Onas Call Center mga igsuon, kining integrity kanang core value gini siya, meaning usa gini siya sa mga hiyas nga kinahanglang mahuptan namo sa una nga mga call center agents. Tungod kay as call center agent makahibaw baya mi sa kanang credit card number sa among mga kliyente.
Agoy, ug unsaon na namo mga credit card number sa mga kliyente, patay. Pwede jud kay na namo ma-scam na nga mo mga kliyente. Tungod mo kay igsuon kay ang honesty has to be seen in all aspects of our lives. Pumpa sa amo ang trainer sa una, either honest ka o dili ka honest. Kung mamakakagagmay, sa ginagmay lang, dili na ka honest. Kay sa root word sa integrity, integer, sa may pronunciation na, integer ba na siya? Sa math pa ng integer, whole number mo na siya ang integer. Di mo na siya fraction, di na siya decimal. Tibuok gina siya, wag ginay kida. So kung honest ka, in all aspects of your life, honest jud ka. Kay nomdom lang ko mga igsoon sa usa ka higala nako ba. Ningsud ko no siya sa kwarto sa iyang anak, unya gihulmigas ang kama sa iyang anak. Niya giingnan ipangutanan niya yang bata, "Do nga naman ning nagigihulmigas mo ning imuhang kuan, imong kama? Ning kaon siguro kasi imong kama no. Ikaw dong giingnan ta jud ka do nga dili jud ka mukaon sa imong kama para dili hulmigason imong kama. Kay iguman aning hulmigas dong musunod ang ok-ok, ikaw mas ok-ok musunod ang ilaga. Bisuma, nakakita ba kanako nga ning kaon ko sa kong kama?" Ningon dayon ang bata, "Opa, agi patay." Siya mismo wala sa integrity kay iha dayang gibali ang iyahang gisulti. Well, sometimes inani magita mga igsuon. Pero mga igsuon, adunay paglaom nga mag-abot jud ang atong isulti o ang atong gibuhat. Pumpa sa atong ebanghelyo, ang tinun-an dili gyud mo labaw sa iyahang magtutudlo. Lahi ning maestro sa magtutudlo or master mga igsuon. Master and disciple kaysa sa teacher o student. Ang teacher, usulti lang na siya, professor mo na siya, siglecture. Ang master mga igsuon, mupuyo gina siya uban sa iyahang tinun-an, disciple. Para nga makita sa tinun-an o giunsa sa master, pag-apply sa iyang gitudlo sa tanang aspeto sa iyang kinabuhi. Nga makaingon ang tinun-an, kung naa pa ang akong magtutudlo sa akong kahimtang karon, unsa kay buhaton sa ako ang magtutudlo? Kana bang pangutana mga igsuon, what would Jesus do if Jesus were in my situation? Mga igsuon, ang ato adyong paglaom nga mag-abot ang atong sinultian o ang atong binuhatan, mao ang pagpuyo sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesus, isip ato ang magtutudlo. So mga igsuon, karong panahon sa kampanya, daghan kay giisulti ang atong mga politiko, magbuwa-buwa ng ilahang mga baba sa ilahang mga kanang saad o sa ilahang mga accomplishments. Makabantay dayon ta nga pataka man ni siya. Puro ra ginakuan kana bang saad-saad ba? Pero before punta musulti ana, mo accuse ana sa atong mga politiko, mo accuse ana sa ubang tao, ato usang tan-awon pud ang atong kaugalingon. Unya, kung ma-examine na nato atong mga kaugalingon, kung honest ba sad ta, dakog puruhan, mupili sad ta og mga public officials nato nga honest. Kay honest man ko, naningkamot ko nga mahimong honest, ang ako pong pilion nga mga mulansar na magpapili kana pong honest. Kay mauwaw ta ang mga igsoon nga muing nga ato ning urungon ning korupsyon. Pero ang ato dayang gibutuhan na ay kaso sa korupsyon, plunder. Dili gani makaadtog Amerika kay naa sa mga kasong giatubang mga arrest warrant ngadto sa Amerika. Before ta mo accuse ana mga igsoon, tan-aw nato ato mga kaugalingon. It all begins with the self magyud. So, ilabi na nga papadong na punta Kwaresma, practical kay ning advice atong Ginoong Hesus mga igsuon. Ug naay integrity ang atong Ginoong Hesus sa iyang pagsulti ani kay siya mismo man ang pulong sa Dios nga natuman, nahimong tinuod diha sa iyahang pagpakig-uban kanato isip ato ang magtutudlo. So para mag-abot ang ato ang sinultian o binuhatan,
Papuyo nato si Jesus sa atong balay. Pakuyugo nato si Jesus sa ato ang eskwelahan. Paaduo nato si Jesus sa ato ang trabahoan para nga makat-on kita sa atong Ginoong Jesus nga ug unsay naa sa atong kasing-kasing mugawas sa atong buhat, sa atong pulong ug sa atong huna-huna. Manindog palihog, atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong ginao nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita sa Dios Amahan, ang bugtong mag-aagak sa atong kinabuhi padulong sa iyang gingharian. Sa matag pangamuyo kita moingon, giyahi kami, Ginoo. Giyahi kami, Ginoo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, dili unta magmaluya sa pag-agak sa mga tao padulong sa ginharian sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Giyahi kami, Ginoo. Nga tagaan unta og dakong bili sa atong pagkangamhanan ang pagpalingkawas sa katawhan gikan sa kahimtang sa kakabus nga usahay maoy hinungdan nga ang uban muhimo og daotan, mag-ampo kita sa Ginoo. Giyahi kami, Ginoo. Nga ang mga ginikanan ug mga magtutudlo sa tulonghaan, mahimong mga maayong panigingnan sa mga kabataan, mag-ampo kita sa Ginoo. Giyahi kami, Ginoo. Nga ang mga batanon nga botante sa umaabot nga eleksyon sa Mayo, kanunay untang mangita ug magtinguha sa giya sa Espiritu Santo alang sa sakto nga desisyon sa pagpili sa mga kandidato nga ilang iboto. Mag-ampo kita sa Ginoo. Giyahi kami, Ginoo. Nga tagaan unta kita sa Ginoo ug Pangulo sa Pilipinas nga adunay kasing-kasing sama kang Kristo, andam mugahin sa iyang kinabuhi alang sa tiunay nga pagpaalagad sa mga katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Giyahi kami, Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Camumot, Obispo, ug si Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline Family, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Giyahi kami, Ginoo. Nga ang mga nangamatay, pinaagi sa kaluoy sa Dios, makabato na sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Giyahi kami, Ginoo. Mag-ampo kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluloyon ug mapuangurong Amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nagitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod.
Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta, mangalagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Langit no nga mahan, ipakita ka namo kanunay ang saktong dalan nga among pagalaktan aron ikaw among makauban diha sa imong gingharian. Amen. Amen. Manlingkod. Take our bread, we ask you, take our hearts. We love you, take our lives. Oh Father, we are yours. We are yours. Yours as we stand at the table you set. Yours as we eat the bread our hearts can forget. We are the sign of your life with us yet. We are yours. We are yours. Take our bread. We ask you, take our hearts. We love you, take our lives. Oh Father, we are yours. We are yours. Your holy people standing, washed in your blood. Spirit-filled yet hungry, we await your food. We are poor, but we brought ourselves the best we could. We are yours. We are yours. Take our bread. We ask you, take our hearts. We love you, take our lives. Oh Father, we are yours. We are yours. Mga igsoon, pagampo kamo, aron kining atong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios among magbubuhat, ang panugbino nga among gihalad kanimo, timaan sa among pagigugma o pagsimba, mahimo unta nga usa ka sakripisyo sa pagdaig, ug magdala ka namo nganha sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo.
ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakigigala kanimo, apan ang tao mismo mo hinag-uli nini kanamo, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ubusa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos, Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitasan, dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitasan. Santos gayud ikaw amahan ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak si Jesucristo among Ginoo. Ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw ug mga tawo alang kanimo aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan usa ka putli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan, aniya kining mga gasa imo kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimo kining lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog ni ining misteryo. Nianang gabi nga siya gibudhian mikuha siya og paan. Mipasalamat kanimo og bidayeg. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab og bidayeg, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo mo balik man
amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan. Sayang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sayang pagkayab nga na sa langit. Kami andam sa pagsugat kaniya sayang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo nining santo subuhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kay mo't ipagsudong kining halad sa imong simbahan. Dawata kining biktima, kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nga na kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan siyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himuha kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, ni Blessed James Alberione ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nga naa kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Lig-una diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco among Santo Papa, si Jose among Arsobispo, si Medefil iyang kaabag nga obispo, ug ang tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari, ug sa tibuok mga katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi, amahan, ang mga pag-ampo dining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan, labi na sila nga mga nagmasakiton. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron, padayon na sa imong gingarian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya nining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudloan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios og atong amahan, ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Sama
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. At tagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kanimo manang tingkarian, ang gahom ug ang himaya. Hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Una sa kanimo. Pakita ta ang paginig sa unay. Meron ang Diyos na nag-aanis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluoy kami. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Kinimo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, din ako ngayon mo kalawat kanimo, apa ni pamulong mo lamang, ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos sa kaluwasan, kining sakramento nga nagligon ka namo dinhi sa yuta, magdalaon ta ka namo sa kinabuhing walay katapusan sa langit. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton. Langit no nga mahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. O nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan.
Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Daghan kayong salamat kaninyo nga nintambong dinhi atong misa, ang atong choir, ang atong mga lectors, ang atong mga staff, ang atong mga sponsors usab. Daghan kayong salamat kay tungod ninyo padayon kita nga nag-air sa TV, ug kun buot kamo nga magpadayon pa ning ato ang apostolado alang sa misa sa mga masakiton, pwede ra jud kay mo magpada og mga donations. Ang Ginoo mana kaninyo, Manasa kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong dad-on ang kalina ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. I will sing forever of your love, O Lord. I will celebrate the wonder of your name. For the word that you speak is a song of forgiveness and a song of gentle mercy and of peace.